Unsay Cebu? Mao na ma, ibalhin ko sa akong boss dito sa Cebu. Ato ko dito i-assign. Aw, mauman ka ha, wa tay mahimo anak. Kuntuan na gani ka dito, anak. Pagampingin taon. Huno na ang layo na kayo minimo. Opa, Unya, kinsa may kauban nimo nga mobalhin dito? duhami ma, pa, si Ivy. Kamu day ang bago namong kauban? Oh, ila-ila day ta ninyo. Ako si Edwin. O kini siya si Albert. Ako si Ivy. Nya kini akong kauban si Malu. Hi Malo. Hello. Ayaw mo kauaw na mo ha. Mga buutan di ami. Ay, salamat. Alas 5 na gitahon. Nakapauli na ko. Day Ivy, una lang ko nimo ha. Kay overtime pa man ka. Ula kitay. O sige nya, ikaw na bahala sa itong giabangan ha, sa itong gipuyan. Sige, Day. Bye-bye. Mauli na ka, Malo? Oh, muna lang ko ni Ivy kay mo overtime pa man siya. Oh, dungan na lang ta. Ako naman sa ko. Salamat sa imong paghatod ha, Edwin. Imo pa magi kong gihatod, uy. Nahago na hinuon ka. Okay ra oy. Amiga gud ta. O gusto sad ko nga makatultol sa inyong gipuy-an. Huy, babay. Pero may nalagi kong makabantay nga ihatod kang Edwin sa itong gipuyan. Unsa man, uyab na mo? Oh, dili, uy. Amigo rami, uy. Ikaw yun, Day. Basig uyab na mo ha. Nya dilang kamutugan ako ha. Dili lagi, Day. Wa mo na manguyab si Edwin ako. Ay, kabala ka. Kay kung manguyab siya nako, ikaw ang unang mahibaw. Oh, Edwin. Maunay tinuod, Malo. Nakagusto ko nimo. I love you. Og tingali nakabantay na ka nga may gusto ko nimo. Kung nganong pirmi ka na kong ihatod sa inyong gipuy-an. Og hinaot nga dili ko nimo pakyason, Malo. Sure ka? Nagugma na imong gibati nako, Edwin? Yes, sure ko, Malo. Sukad pa ni atong unan tong panagkita. Nakagusto na ko nimo. May paglaom ba ko? Hatagi lang una ko og panahon sa pagkunauna, Edwin. Sukta, uy. Day Ivy. Padili-dili pagid ka. Ikaw gyud. Hibaw ko oy, in love ka ng Edwin. Basta nagtuo kang ko kabantay nimo nga magpasiplat ka ng Edwin dito sa atong trabahoan, no? Ivy. Maon na, girl. Pero may ko nakabantay nimo, ana. O kung ako pa nimo, sukta na nas Edwin, uy. Total buutan man na siya. Ay na puging imong gibati diha, day. Tinuod ka? Imo na kong gisugot? O lagi. Ako na kang gisugot. Salamat yung kaayo, Malo. Abi nimo, lipay kayo ko nga gidawat ra gyud nimo akong gugma. Mahinaot lang ko nga dili ko nimo binuangan, Edwin. Dili na may tabo, Malo. Ug ako nang isaad nimo nga ikaw ra gyud ang akong mahalon ug wa nay lain pa. Edwin. Unsa man ni gidad ani ba nako eh? Magunsa man ta dinhi? Anhin ako matugkad kun tinuod ka ba nga nahigugman ako, Malo. Unsa? Edwin, ayaw. Ayaw pa na handlo ko. Ayaw gud kadlok. Iya bitaw ta. Ako ray bahala nimo. Malo. Edwin. Mihilak man ka. Sa badya. Ang man ug mukatawa ko sa imong gibuhat, no? Anong ngisi ba ka diha? Wa lang. Nalingaw lang kong nagtanaw nimo. Og nalipay ko nga ako pagyuday ang unang lalaki sa imong kinabuhi. Og nisamot ang akong gugma nimo, Malo. Karon nga naangkon ko na ang imong pagkababae. Unsa? Imong gitugan ang imong pagkapapay ni Edwin? Mauna, day. Kinukwentaw ni mo, Malu. Uy, nganong kipuhat man ni mo? O, mami makapugong sa among kaugalingon, day. Parehas ming duha nga naanod sa among gibati.
ka, uy. Ano ko tarong suka-suka magkadiha. Day, wala ko tunghay sa akong binuwan nga sakit. OMG. Nga sa ato pa, maptus ka? Oh, day, Ginoo ko, malo. Unyang sawa mo na ni Moron. kinahanglan nga mahibaw si Edwin ini, day. Oh, watay may mo ana. Muingon ka ng anak? Unsam na gusto nimo nga itubag nako? Edwin, dili ingon ni Ana ang tubag nga gusto ko mabati gikan nimo. Ang akong gusto nga manubag karon sa akong kidangatan. I'm sorry, Malo. Dili pa ko andam nga musod og obligasyon. Dili pa ko gustong mahigot. Unsa? May mga igsuon pa ko nga nagkinahanglan ako. Ug may mga igsuon pa ko nga gipa-eskwela. Mao nang pasaylo ako. Di ko mahimong manubag sa imong ginangatan karon. Salbahis ka! Ay, wow! Salbahis ka! Salbahis! Nagbahay ko nga nung nagpanahap ako ni mo. Kung nga nung nahigugma pa ko ni mo. Usbon ko. Pasaylo ako. Handsman, di na ba mausap ang mga kunday? Mupauli kagit sa ato. O, day. Nananghin naman ko sa atong boss. Nga mabaya na ko sa akong trabaho. Mag-unsa pa man ko din eh. Nga dili man manubag si Edwin sa iyang gibuhat na ako. Day, malo. Ato na lang ko sa ato, day. Pagkatahon ko lang ni nga akong gimabdos. Bahala na og mataw siya nga way ilong amahan. Sige, day. O pag-ayo-ayo sa ato, ha? Animal ka? Muli ka lang dinhi nga bidhan ka na? Papasaylo ako. Nangundat ka na dito sa Cebu? Pasakit kayo ako po! Wala tayo balik mo sa atong anak ko. Ito na nahita ko, yung atong nalaglanan to. Ipaunsa pa man ni mo nga, pabdos naman ang atong anak. Dili ka pa anak, may umahabot at ang apo. Maklaro na nga akong tiyan. Og pila ka buwan, manganak na ko. Nalipay na lang sad ko nga sa kadugayan, nagkadawat ra si Papa sa akong gidangatan. Si Edwin, kumusta naman ka siya? Bisan sa iyang gibuhat na ako, dili ko mahimong malimot niya. Mahal ko paghihapon siya. Oh, may nihikap sa akong abaga. Kinsay ni... Kumusta ka na, Malo? Edwin, niya ka. Giunsa mo pagtutol din sa among dapit. Pagkahibaw na ko nga di uli ka din sa inyo. Wa na ko mahimutang. Ug akong natungkad nga nagkinahanglan da ko nimo. Ug nangayo ko og address ni Ivy. Aron magkita ta pag-usab. Unsa? Mahal ta ka, Malo. Ug hinaot nga imo kong mapasaylo sa akong gibuhat nimo. Edwin, Ug ni ako. Andam na kong mudawat sa kong obligasyon. Andam na kong himong amahan. Edwin. Edwin, mahal ta ka. Ug nalipay ko nga niya ka. Kay bisan ka nus, dili mahitabo nga mawa ang akong gugma nimo. Ikaw ang tanan alang nako, Edwin. Malo. Edwin. Dako ang akong pasalamat sa Ginoo nga iyang gihatag pagbalik nako ang lalaki nga akong gimahal. Karon, malipayon kaayo mi ni Edwin uban sa among usa ka anak. Dini na lang kukutob ug daghang salamat sa pagtagad nini nga akong tampo. More power sa RMN.